tagaan ako yung leader so gingani. Iyon yung buwaga ha, gituyo nagpapilit ang puti o ang puwa. Kung balikon na yung buwaga kay gituyo na. Na kung puti gani, but pasabot positive. Kung puwa gani, negative. Okay. Kung naay usa ka positive o usa ka negative, example, positive, dahil ang usa negative, positive o negative equals 0. Sabta na ninyo ron, inig atong i-apply. So, suwayi, pakit ako o positive 3. Ibutang sa saw, positive 3. Tanak ako inyong positive 3. Tulo ka puti. Kinanglan ang tulo ka puti nangingana. Ayun yung i-triangle. Sige. Plus positive 4. Pagbutang og laing 4. Ayo to buhaan 3 ganina. Kun ilang og laing positive 4. Sir. Puro sila puti, di ba? Puro puti. Ang uban ni gisumpay, ang upat, way problema, ang uban pod kay gingana. Parihara na, okay ra na resulta. Pero mas mayo kung ingani, nganingon. Now, naila ang color o puti na tanan? Pariha ganig color, ipon ra yung tanan. Pila na ka puti? Ang answer, positive 7. Nanaon siya. Sige, atong ilisan. Pakit ako og negative 3. Okay, negative 3 lang sa negative 3. Kani, akong butang na puwa ni tanan. Kung og positive 4. Positive 4. Butangi sa kilid niya, positive 4. So karon naay puwa ug naay puti sakto? Iparis ang usa ka puwa ug usa ka puti. Iparis-paris sila kani iparis kanay paris kanay paris. Ilahi tong usa way paris. Unsay color sa nalahi? Puti. So ang answer karon is positive. Pila ka buok ang nalahi? 1. Kay ang positive o negative ma-0. So meaning kani siya wala na ni. Dili na siya ipon. Wala siya apil sa ihap. Ang ipon ra kadong walay paris. Ganina ato tong gihap tanan kay di man to paris, parehong sila color tanan. Mo paris gani ang puwa o puti, wa toy labot sa ihap. Ang sobra ray ipon. Nakasabot? Yes. Okay, very good check. Check color. White. So, unsa ang white? Positive, negative? Positive. Positive, pila na kabuok? Positive 14, 13. Positive 13, good, check.